Mayong buntag ka na tong tanan diri mga katibi. Nanotbras na ta diri kay padung na sa tamo duty. Ako ning gikulkog mayo kung ba diri hanton mo tukika mga katibi. Og diri mga katibi nagdali-dali na ko kay perti ng hayaga. Mao ni resulta sa dugay makamata mga katibi. Og diri mga katibi nag-ilis na ko diri dali-dali. Basta mga laki mga katibi dali ra gyud kayo ta mahuman. Mahuman og ilis ba. Og diri mga katibi gisuot na nako ni ang ako medyas nga busluton mga katibi. Og shout out day ko sa naghatag aning mga karsones nako mga katibi og sa ako ang kaning sapatos mga katibi. Shout out day ko ni Sir Noel og ni Sir Max mga katibi. Sila gyud ang hatag ani nako mga katibi. Shout out ninyo. Og diri mga katibi nagpagwapo na tagamay diri. Basin day na ay maibog na tong ok-ok mga katibi ba. Og diri mga katibi atong kuhaon ni ang ato ang kamada diri. Og ato na ni isulod mga katibi diri. Og ato na ipakita ang ato ang baon nga 50 mga katibi. Mao ra nay baon. Og matik na mga katibi ato na nang isira. Og ato na nang isuot mga katibi. Mao ni bulletproof nga gamay mga katibi. Og gwapo na kaani. Gikuha dayon ang helmet mga katibi. Dayon patalikod ta mo gawas na ta mga katibi. Before ta mo gawas mga katibi manguros usa ta mga katibi. Mao gini kada buntag na kung buhaton mga katibi. Og diri mga katibi able na tas pultahan mga katibi. Paggawas na to mga katibi apirti ng hayaga mga katibi. Ako na ning gihinay-hinay og sira mga katibi kinapay natuog sa sulod mga katibi. Basin yung makamata mga katibi ba. Og diri mga katibi ako ipakita sa inyo ang hagdan nga motuyok-tuyok. Kung ikaw mo sa kadiri mga katibi ikaw gyud mahubog. Mauday ni agianan padulong sa mua mga katibi. Nisaka na ko diri mga katibi kinaya akong Mercedes Benz nga akong giparking diri mga katibi. Di ara ang akong Mercedes Benz nga giparking mga katibi. Nahuot man ni siya mga katibi maong ako sa ning ibalhin. Og di ara mga katibi ako na ning trapuha gamay. Kuha ta sa panyo og atong hapyud-hapyud gamay. Og diri mga katibi ato ni balik ang panyo. Og ato na ni siyang pandaron mga katibi kung muandar ba gyud. One click ra ni mga katibi. One click ra gyud bay. Og sa di pa ta mulakaw mga katibi magsuot sa taog helmet diri. Og di gyud nato kalimtan mga katibi nga manguros na sad ta diri. Ato gyud isalig sa Ginoo ang ato ang pagbiyahe mga katibi. Og kani mga katibi ato na nimbiyaan atong cellphone diri og muadto na ta mga katibi. Ningaw pa kayo ang mga kalsada diri mga katibi. Nagpagpag na sa unahan mga katibi kay murag nagsugba gini sila. Og diri mga katibi pagliko nang mga katibi hapit ko diri makaligis og iro mga katibi. To arao. Hapit. Abot na dieta diri mga katibi. Diri ta parking sa tumoy mga katibi. Ato ni ipasok diri mga katibi. Og diri mga katibi mo panso na ta. Kay useless ang imong pag-duty kung di ka kapanso kay maabsinan ka. Og diri mga katibi ari ta sa atong usa ka mansion mga katibi. Musulod deta diri mga katibi ung sa atong pagsulod na elevator diri. Mag-elevator deta diri mga katibi. Mura sa gwapo ning kanahan no. Gwapo sa dang kanahan mga katibi. Mura sa gwapo. Ari deta sa 4th floor mga katibi. Pagwapo na sadbi. Mura sa gwapo ang mananap. Og naabot na ta sa 4th floor mga katibi. Og mao gini ako ang sugaton pirmi kada abot nako diri mga katibi. Muhikap yung kuan niya mga katibi before ko magsugod sa akong trabaho mga katibi. Mangayo jud tagpasalamat kay naabot ta sa atong trabahuan nga safety. Og salamat kayo ninyo mga katibi sa pagtan-aw sa akong video. Ako ra ning gi-voice cover aron ako matistingan mga katibi og bye-bye.